Si San Jose gitawag ni siya taong matarong, taong buutan. Apan sa iyang pagbinuutan o pagtinarong, wa sad siya ma-appreciate sa iyang mga silingan. Mao na nga si Jesus nga nahimong anak ni Jose sa matas mga tao, kay siya may nibarog isip amahan ni Jesus. Tao sad si Jesus nga matarong, gamhanan o buutan, pero tungod sa iyang gitawag og family background nga ang iyang papa mao si San Jose na usa ka panday kabos, wa sad tahura si Jesus. Sa inyong paminaw, si Jesus nitahod ba ni San Jose? Naong kibaw man mo? Nganong nahibaw man mo nga si Jesus nitahod ni San Jose? Wade mo maminaw sa Ebanghelyo nga katong nawa si Jesus sa templo aw sa dito sa Jerusalem, nga napalgan dito sa templo unsa may ending, og mipauli si Jesus og nagmasinugtanon siya sa iyang mga ginikanan. Nya si Jesus nahimong panday. Pasabot iyang gisunod ang iyang gitahod ang kinabuhi og trabaho sa iyang papa nga si Jose. Kay siya mismo nahimo sa siyang panday. Daghan kay mga anak nga inig dagko na kung ang ilang ginikanan mag-uuma, kargador, panday. Daghang mga anak nga moingon maning kamot yung eskwela kay dili sayon ang kinabuhi gipuy-an sa akong ginikanan aron mahaw-as ko ni ining maong kalisod. Hasta sa mga ginikanan moingon sad di ko gusto nga ang akong mga anak muagis akong giagian kay dili sayon. No. Lagi. Lingian na imong tupad. Ing na nisunod kas panginabuhi sa imong ginikanan. O nagsigi kag likay-likay. Likay-likay ba? Labi na gid ng kakabos. Di kita gustong mahimong kabos. Mao gina. Pero kung atong tanahon, ang Ginoo nga mao si Jesus, mao'y nagbuhat sa tanan. Matod pa sa unang pagbasa, ang tanan siya'y nagbuhat. Wa gyud nabuhat langit o yuta nga dili pinaagi niya. Unom kaadlaw niyang gibuhat ang atong universo. Niya pag ikapito ni pahuway siya. Kinsa may katapusan niyang gibuhat? Ang husga. Wa mo'y klaro. Ang tao mo'y katapusan niyang gibuhat. Nya unsa may iyang gi-assign sa tao? Ang sayon kayo nga buhat. Unsa may buhat? Ati manalang ning akong mga binuhat og gamita kini alang sa imong kabuhian. Karang mura silag mga langgam, mura silag mga hayop nga sige lang suroy-suroy kaon o gigutom na ana. Pero ang resulta og atong i-fast forward sa may nahitabo ni supak ang tao, wa na mosunod sa gustos Ginoo og didto nagsugod na ang tao lahi na sa mga langgam, lahi na sa mga mananap nga relax kaayo din his kalibutan. Daghan na kaayong nangaratol nga mga tao na stress na nga naman tungod kay nagpakaginoo naman, supak-supak mas Ginoo. Pero kung wala gid unta ta magsupak-supak, pagkahaya-haya gyud kay ingon ra siya kan aning tanang mga prutas dinhi, kanang tanang mga mananap imo na wa gyud problema.
Kamoro na mo'y problema wa mao na masinupakon man. Nagsupak-supak man di na nay problema. Nya hangtod karon nagpadayon ning maong prinsipyo. Ayaw lang yung supaka ang Ginoo. Mo na kani si San Jose, modelo ni siya dili lang sa pagkamamumuo, pero modelo po ni siya sa pagkamasinugtanon. Usa ka mamumuo nga wa gyud reklamo. Bisan sa iyang aktual nga kinabuhi, wa siya reklamo. Kunya kay si Jesus nagtahod man niya isip amahan, si Jesus pod isip tao dili sad reklamador. Bisan pagikulata na siya, bisan gilansang na siya sa cross, wa lang gyapon siya ay reklamo. Giling niya ay montupad naon sa man ka reklamador o masinugtanon. Hindi ka na be ilhanan nimo nya kanang ang uban wag panagan na ikaw dong masinugtanon ka dong. Tanawa, di ba? Kalma kayo mo sa ano. Ano ako ganige, gaduda, giko aning bata, mahimo, gining pare. Kaya ang iyabang mga aksyon, mura dyan ka ng obispo bitaw, bisyap. Mao na sila yung mga tao, nga buutan. Reklamador tayo. Nya inigreklamo na nato, diha na magsugod ang atong problema. Ang banag asawa kung di lang yun magreklamuhay, mo trabaho lang para sa kaayuhan sa usag-usa, wa gyud untay gubot ang ilang kinabuhi. Di gyud magkagubot. Ay lang gyud reklamo. Trabaho lang para sa imong isig katao. Ayaw pagtrabaho para sa imong kaugalingon. Kay kani manggod si San Jose, nagtrabaho manggod ni siya para sa iyang isig katao. Panday god unsa may iyang gitrabaho, mga puy-anan, mga kagamitan sa iyang isig katao, lingkuranan, lamisa, ana, magpanday siya para sa iyang isig katao. Siya ba'y mo gamit sa lamisa nga iyang gipanday? Siya ba'y mo puyo sa balay nga iyang gitukod? Dili, ang iyang isig katao. Nya kung sundo na nato, wag samot. Kung ang imong bana hubog, unsa may trabaho nimo? Unsa may trabaho nimo para sa imong bana kung hubog siya? Ang pagyaw-yaw, ang pagsigig pangasaba, di na maoy. Ang trabaho nimo kung hubog, kung di na kalakaw, agakaya na siya. Nya kung di na ka maumuilis, hubui sa tanang sinina, limpyuhi, nya sulobi og tarong. Nya papahuwaya, nya lungagi daan kanang init nga sabaw kay niko na nahagnaw kay tiyan ana, inigbangon ana, mukaon man na, ngita mo nag-init, palahubog mo sad ko, hagnaw na tong tiyan, ikahuman, inom dahil niya, imo na siyang hapo-hapon. Lipay kinang hubog, paraygon kinang hubog, o imo ng hapo-hapon, oy. Pero gimong yaw-yawan, magmaoy na, bungka ginatanan ni mo mga butang niya, hapo-hapon na ni mo, sus, mura ginag-itoy nga mo parayg ni mo. Nya imo mo sang paghuton, mura sa nagirong buang. Oh, gimo nang paghuton ang hubog, irong buang labas ana. Pero gimo nang hapo-hapon, mura nag-itoy, magkuyak-kuyak yung pang-iko ga. Diba, mao ni siya gitawag og buhat. Ang Ginoo sa mayang gibuhat, kalipay man. Nag-create siya kahayag, lipay. Hasta siya nalipay. Create siya dagat, yuta, langit, mga langgam, mga tanom. Unsa man na? Kalipay. Tanawag mga matay ning tanan natong mga tanom. Mag-uol ta oy. Muhubas ning atong tubig, wa na tay tubig, mag-uol ta. Mapaw ng adlaw, naara ba to'y eclipse sa adlaw, gamay raman to atong nakita dinib. Mahurot nagkapawong mga tulo ka tuig, di na namusigang adlaw. Wa na eh. Guol ta. Ang gibuhat sa Ginoo pulos makalipay. Giling nga imong tupad. Yung nalipay ka ng imong naw. Bay ka na, hinimo maginas Ginoo. Lipay ka. O luos lang kag reklamo.
Sige reklamo nganong ingon ani akong buhok, nganong ingon ani akong kolor, nganong ingon ani akong kilay, nganong ingon ani akong ilong. Napayuban mo reklamo nganong nahimo kong babae nga laki manunta ko, nganong nahimo kong laki nga babae manunta ko. Sige lang reklamo. Wa gyud ka appreciate nga gihimo siya sa Ginoo with love. Mo na mo trabaho ta nga naay gugma. Ang unag yung mahitabo sama ni San Jose ug ni Hesus, higugmaon gyud ang trabaho dili ang sweldo. Karon ay naay mga trabahante dayog magrally. Siging demand anang increase. Unya og manimba, wa gyud mo increase ang kolekta nga gihud. Di gyud mo increase niya, kusog kay morali aron lang gyud mo increase kuno. Ya, inigabot dire. Ang kuyaw sa kang pare siging demand nga increase sa kolekta nya kundi mo increase tagaan ti kagsikan koleksyon. Pero ang mga labandira wa gi increase. Ang sekretary pila na katuig serve wa gyud ma-increase. No? Ang ni-increase sino ang gidaghanon nga sakyanan sa pare. Ano ba? Increase noon ang mga balay sa pare. Ang kuya umingon pag yung uban, ni-increase ang kabit sa pare. Ito lang ang hinayon kay maapil ra ba ko ana. Mo na ba? Ang mo increase maugyod ang kalipay sa atong isig katao, dili ang ato. Basta trabahante ta, liwatan ni San Jose, ang kalipay sa isig katao mo increase. Gani si John the Baptist unsa may iyang prinsipyo, he must increase, I must decrease. Siya musaka, ako muos-os. Mao nay tinuod nga trabahante. Unsa man say mahitabo kung mao nay batasan sa usa ka mamumuo, ang iyang amo malipayon. Ang iyang amo mutan-aw niya nga dunay kalipay. Nya kung mutan-aw kas usa ka tawo nga naay kalipay, nya naa kay gustong ihatag niya. Unsa may imong ihatag, kanang makapaguol niya o makapalipay? Oy, kusga. Oh, kasimple ra de sa formula. Aron tagaan kag dako nga sweldo, lipaya ang imong amo. Lipaya ba? Ayaw glibak ka, ayaw sige higdaot. Ako bitaw dinhi, mahiubos magyud ko aning mga atong staff bitaw dinhi nga kana bitang kuang-kuanon ko kanang libak-libakon ko tungod ko no anang usahay hapit na ko no moabot og 18 oras kay na ako'y daghang ipabuhat. Din amla sa takatog ani sugod tag alas 8, alas 7 buntag, usahay alas 5 pas buntag, hangtod na malang sa tas alas 9 gabi niya. Maura-mara pa niyang ihatag nato. Nayuban na mo yaw-yaw yung ana niya makadungog ra ba ko gikan sa uban. Muna makaingon ko ba nga ako gani nangapagaw naman ko direk pangayog kwarta. Diskarte to the max gyud aron lang gyud makakwarta. Ako naman gani ning gihatag nila wa man gani ko'y reklamo nga wa na gani ko'y day off kay kuan gyud ba alagad gyud sukad ko na pare wa gyud ko'y day off. Nya sukod sa ko na pare wa gyud ko maghuna-huna nga motigom og kwarta. Wa gyud hatag tanan. Everything. Kung mabayran pa ning akong dugo niya inyo ning patuloon para lang yun mahuman ning atong kumbinto nga mudaghan ang halin sa slat, sugot ra gyud ko ana. Pader amo kang ihawon ha aron ang imong dugo moagas niya kada 2 or pitik sa imong dugo 10 slots. Okay ra gyud ko ana. Okay ra gyud kayo. Nasa mo ingon ako pader dako-dako pa man ang imong
baligya nga SBF dag mga 59 pa man na thousand, patamparusa lang og kaupat nimo pader. Ako ng hotdag bayad. Okay ra jud ko ana. Oh. In short, ang tinuod nga mamumuo sama ni San Jose, sama ni Kristo, dili lang mulipay sa iyang amo, andam pagyong mag-antos o magpakamatay para sa iyang gialagaran. Muna ka mong mga ginikanan, andam unta mong mulipay sa inyong mga anak. Kinsa din hing ginikanana nga nagsigig hunahuna nga akong lipayon ang akong mga anak. Tasa ngawat. Okay, pasar. Ang sunod, andam unta mong muantos sa batasan o binuhatan sa inyong mga anak. Kinsa dinhi ang di gyud masuko, muantos lang. Tasa kamo. Kanang di gyud mo yaw-yaw, di gyud way pangasaba, wa tanan. Kay kanang muantos hilom. Muhilom ra ba sama ni Kristo nga mura kuno siya karnero nga gidangat to sa ihawan, way imik, way timik. Bekin sa din hingin ni kanana nga wa gyud kayaw-yaw sa anak tas kabot. Wa na mo kapasar. Labaw na gining katapusan. Kinsa din hingin ni kanana nga anda magpakamatay para sa ilang mga anak tas kabot. Pasabot ka nang gini kanana di gid na manugo sa iyang anak. Kinsa din hingin ni kanana kamong ni isa nga anda magpakamatay, kinsa ninyo ang wa gyud manugo sa inyong mga anak tas kamo. Amayo to usang ni isa. Musta kibaw kisay anak ana niya, pero kanang di gyud manugo kay kana manggong patay, tanawa ra gud ninyong taong patay, manugo bago na. Isod ni mog lungon, okay lang. Isod ni mog nitso, okay lang. Imong isod og yuta, okay lang. Imong sunugon kay ikrimit, okay lang. Di gyud manugo nga, oy kuani, oy pagnani, oy wa. Ang patay andam sa pagsunod sa gusto sa mga buhi. Mabitan na usay mo yaw-yaw ko ano yung mga anak na kung anong inyong manang gikrimit inyong mama, inyong papa na ay COVID, na ay contagious disease. Wa man pader kanang kuan lang pader ba kanang comfort lang kay mabutang na mo sa namang gumikulumbaryong pader among ikuan may lang ba ato na mo duahon kay huot na kay inventaryo pader eh. Huot na kaayo. Ana. Aw na mo sa sila'y point. Pero moingon ko ang lawas nga mo'y nag-anak nimo, ang lawas nga mo'y nagpasuso nimo, nagsapnay nimo, nag-agak nimo kada adlaw, nagmatuto nimo og nagpaagas sa singot og luha para nimo, imong sunugon? Ano ba? Isyamo mo sa nang i-preserve ang asis, Father. Naku ka nang imong papa rong kalakaw-lakaw, sunugon ko na, i-preserve lang ang asis. Ang saman, okay nimo, di ka ko nimo patyon. Pero inig kamatay na, di na ka mo respeto. Muna, ang patay, ato ginang tahuron. Gani ang uban, ayaw mo pagtukar diha, kay na minatay. Mutahod man gaita, nganong sige mamong pangatawa diha, na ay namatay, na ay gihaya. Ayaw mo pag-disco, kay na ay gihaya. Ayaw mo pag-basketball diha, kay namatay si Kuan, narana diha, inyo ng wapuhan. Sige mo diha. Tahuron ba ang patay? Muingon manggay sila, ay gyud pag komedya diha minatay. Lahi ra ba ng minatay kaysa buhi? May pag mo komedya kag 1,000 kabuk buhi, kaysa mo komedya kag usa kabuk minatay. Tahod ba? Sunugo naman hinoon. Di taksabot eh. Nga naman, kay nawa na ang atong pagkatinuod nga mamumuo, ang pagkatinuod nga sulugoon, ang pagkatinuod nga alagad sa atong amo nga mao ang Ginoo nga nagbuhat sa tanan ug mao say miluwas natong tanan. Si San Jose mao'y amahan ening maong manunubos nga hangtod karon ato pang gisaulog ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nagtrabaho ang Ginoo
aron mabuhi ang mga minatay nga mao kita. Gitagaan ta niya kaluwasan, giunsan niya pagtrabaho, gisunod ra niya ang kinaiya ni San Jose, siging alagad di mangayog bayad, siging antos way reklamo, hangtod pagkamatay wa gyud mohonong sa pag-alagad. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasugod karon din ata mangayog bayad. Sige, sige, ing na dia. Nasugod karon din ata mangayog bayad. Ana, ako sugod karon din ako mangayog kolekta. Kamo na lang mag-igo nga mosabot ug unsa sa inyong role inig simba. Di ba? Ang ako diri muwali ra gyud ko ug mosulti ra gyud ko ninyo nga ang balaod sa simbahan nga kun moanha kag misa do na gyud kay ihalad. Kung ang inyong ihalad kwarta, congratulations. Kung ang inyong ihalad yang inyo ra gyung kaugalingon, okay ra gyapon. Nyag mo palit mo slots, okay kayo. Ug wa mo ikapalit, murag di kayo okay. Pero okay ra gyapon, no? Sige na, nindog na ta.